Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ihangad ang inyong mga ulo ug tan-aw sa tuy sumpay, kay ang inyong kaluwasan haduol na. Gusto ba mo nga moabot na ang kaluwasan sa inyong kinabuhi? Gusto dili? Kusga. Matod pa sa unang pagbasa, inigabot ani niya, putlio niya murag sabon ang mga bulingon na kasing-kasing iyang limpyuhan, sunugo niya ang mga plastik kay dunay kayo nga iyang ipada niya nangutana dayon, kinsa kahay makabarog, inigabot na niya. Gusto ba mong putlio nas Ginoo ang inyong kasing-kasing? Gusto mo dili? Kanang di na ka maglagot sa kabit sa imong bana, gusto ka na? Gusto ka dili? Kusga. Kanang di na ka maglagot anang nangutang nimo nga way bayad-bayad. Kanang di na ka ganahan nga maningil og utang, kay ganahan na lang kang magsigig panghatag, gusto ka na? Na nagkahinay na. Gusto ka nga kanang magsigi na lang kag pasaylo anang imong mga anak nga di na jud ka magyaw-yaw bisan pag di sila mo eskwela, dili sila mo trabaho sa balay, magsigi lagduwa anang mga computer, kanang cellphone. Gusto ka nga magsigi na lang kag pakaon nila, di na ka magyaw-yaw? Wa na initingog. Gusto ka nga magsigi kag higugma anang imong igsuon nga siging daot nimo nga sa una ikarabay ga pa-eskwela ana, karon nga ni arang-arang ng kahimtang gikiha pagyud ka, giilogan pagyud ka sa katigayonan nga inyong gibahin-bahin? Gusto ka? Na, wa nagitingog. Gusto Gusto ba ka nga magsigi kag higugma ng tao nga nagplanong mupatay nimo? Ganahan ka nga di na ka mahadlok nga patyon, kanang willing ra gyud ka nga mamatay anytime? Gusto ka na? Wagin mo'y gusto. Mga igsoon, way usa nato nga dili gusto og kaluwasan, pero ang pamaagi sa Ginoo sa pagluwas, unahon niya ang atong kalag, unahon niya pagbag-o ang atong kasing-kasing, kay ang kaluwasan nga tinud-anay kanang makasud tag langit, kanang maliwata ni Maria, maliwata ni Jesus, ni San Jose ug sa mga santos nga makasud og langit. Mao na diri sa atong ebanghelyo, si Zacarias nagsupak-supak sa gisulti sa anghel, pag-anunsyo sa anghel nga manganak ang imong asawa bisag tiguang na kaayo. Nakasa si Zacarias, nagsupak-supak. Apan sa dihang nataw na ang bata, wa na siya mosupak. Niingon na siya nga, sundo na nako ang Ginoo, bahala nagdin ako katabi, kay nasakit man ni siya, naamang man. Wa na siya maguol nga maamang siya. Ang iyang gihimo, sundo nako ang Ginoo. Di nako sundon ang mga tao ug ang panghuna-huna sa akong mga silingan, mga paryente. Sundo nako ang huna-huna sa Ginoo. Ug mao say gibuhat ni Isabel, sundo namo ang gisugo sa Ginoo. Nindot baya gid unta kay bugtong anak amo gining i-junior. Pero ang giingos Ginoo, Juan ang ngalan niya. Ni-insist na sila nga sundon ang Ginoo. Unsa may nahitabo, doon na dayoy healing. Naayos si Juan, si Zacarias. Nga naman, ang ayan na siyang ayohon, kay naayo naman ang iyang kasing-kasing. Sige, lingya imong tupad. Ing naunsa ro'y sakit diha sa imong kasing-kasing. Wa ba na dihay mga pagdumot, wa ba na dihay mga pamakak, wa ba na dihay mga kaibog nga laway, nga lawasnon, wa ba diha ang pagmahal sa imong kwarta, pagmahal anang imong mga alahas,
pagmahal anang imong naong, pagmahal anang imong kilay, kanang imong buhok, attachment anang imong mga dungog, attachment anang imong mga degrees, kanang imong authority, ana, wa ba na diha aros imong kasing-kasing? Kanang di juga kadawat nga sawayon, di ka kadawat nga malabwan, di ka mudawat nga mabati, ma-disregarded, ma-neglected sa katilingban. Gusto jud kang center of attraction, kanang daghang yung mo like, daghang mo follow sa imong social media account. Wa ka ana? Nga daghan jud untang kolekta, nga kanang inig misa gid nako, aso-asog yung kolekta, kanang inigbaligya og slot, halin dayon tanan. Wa ka ko anang attachment, ato na ning ipahil sa Ginoo. Salamat sa way attachment sa ilang kwarta og nipalit og slot. Ang atong sitiyo 64,000 ang atong gibaligya ka slots, ang atong halin niabot nag 64,529 ka slots. Yes. Ni sobra na. Naapay mga duha ka adlaw hangtod sa 25. Pero ang ayan sa gining pasubraan, kay matod pa ni Sister Nara, kanang atong head sa atong accounting, niingon siya, dagko baya gasto pa dir among gisubay-subay ang mga balay, dili baya 30,000 ang gasto na baya ni abot og 50,000 plus das labor. Naku, kalayo dahil sa akong gi-estimate kay katugo so na kuan raman ay 25, na ay 40, na asay 21. Karon ambot ngano ni upgrade man siguro mga panday. Narabi atay sukod sa balay, pero tungod tingalis gilayon, lagyo naman ron ang atong ipangayo, mubayad pa man tas labor, kanang muhakots bus, hakots mga materyales, ni mahal-mahal tingali. Katong sa una, dinhi pa man tos palibot, madarag iiksa-iksa ba, karon lakaw naman yun, napakunoy, bakilid kaayo ilang lakaw nga, murag hapit na silang mga ligid. Musuhol gitog arang-arang, mayroong gitog pasuhulan to nimo, mayroong gitog, di ko na, tagkuan na, ana. Pres amo ba dito sa bukid sa Kahugan, maghimo ka dito balay, more than 50% hapit ang suhols materialis. Pati mang layo, awa may sakyanan makasod, dala, pas, asiminto, pila, madubli ay mong bayad. Sige lang tagpalit ani. Di ba? Nga ang ato sad nga is BF dag, kaning atong kumbinto, naana sa tayhalin nga 4,686 ka slots, na pay 55,314 ka slots nga available. Nya tag 500 ni pesos per slot para nis atong pagkumpletos kumbinto. Ug mamalit lang yun mo tag usa ka slot, di lang yun mo ma-attach anang inyong kwarta nga 500 pesos, inyo lang yun ang ipalit. Nya di na mo palit og mga gift, anang inyong para exchanging gift, thank you na lang na, ipalit na lang na dinhi og slot. Ana, tanawa, di ba inig ka iniro, maayo na ng inyong mga mata. Kanang inyong mata nga di jud kakita sa inyong silingan nga libakira kayo, di jud kaganahan mo tanaw, ika-iniro, basta mo palit ka ning SBF dag, makakita na kas imong silingan, moingon ka, bisag libakira, guwapa man day ni siya. Niya wala ka kahibaw, na-develop na di ka. Di ba? Anong di man mo malipay? Onya, ang ato sang DSAP, kaning investment slot, napatay 16 ka slots nga available, 154 na ka slots ang atong halin. Di ba? Pakpak. Na iniingon ako, Padre, maglisod man jud kog afford anang imong DSAP oy nga kanang kausahon, pero ganahan gidunta ko pwede og installment. Installment ko no ba nako, depende sa installment niya kay naamay mo ingon installment lang tulo ka buwan, 3 gigs, hilig man mo na mga 3 gigs na 5 gigs ana. Nako, sige, sugot ra ko ana, i-pledge lang karon before December 25. Ana,
Kamo, mo pledge mo, ay lang sa ng 10 gives, kay layo na kay nastanan. Basig, mamatay mo, di mo katiwas og bayad. Pero okay ra gyapon kay para sa Ginoo, nahuman naman ang inyong bayad. Investment man pod na, ang atong interest nga ihatag, based raman sad sa inyong girimit. O, di ba? Okay ra day gyapon kay 2 years man na ang contract ana. Pila man na ka months ang 2 years? 24. Og imong iabot og 10 years. Di, okay. Total na pa may 14 months nga ma-intact ang whole amount nga 500,000 ana, no? Bahala na mo diha. Basta kutobra ni karong no December 25. Dili na ta manawat og disap. Ana. Unsa may mahitabo kung mahiled na ta, mahimo tang kalipay sa atong isig katao, o mahimo sad tang malipayon. Muna dinhi sa atong simbahan, doon natay duha ka healing sacraments. Sa 7 sacraments, na ay duha ana nga gitawag og healing sacraments. Unsa man ni siya? Hibaw mo, kanang pagkumpisal, o kanang hilog sa masakiton, anointing of the sick, o kanang sacrament of reconciliation or confession. Nganong nahimo man na silang healing, kay kanang paghilog sa masakiton, apil diha ang pagpasaylo sa mga sala. Dili kay ta concern nga mabuhi ang atong gihilogan. Ang concern, mapasaylo, mabuhi ang iyang kalag. Mauna ka ng inyong masakiton, bitaw, bisag unsa pa na kabuangon, basta masakit na gani, sultihi yun nga, maghinulsul tas ato mga sala ha, magampo kita kanunay, nya inyong pasabaton og rosaryo, kanang imong bana nga di yun mo sabat og rosaryo, magsigilag hapyod anang manok, inig ka paralyze, rosaryohi rago na kanunay dias kilit, kana bang di na siya kalihok ba? Ana, nyaing na nga, magbasol tas atong mga sala, ana, labi na ginang kumatos na, kanang di na gyud kalihok, ana, sige hig rosaryo, nya, honghongi, maghinulsol tas atong mga sala ha, nya, tawag din kag pari. Ayaw mo tawag og pari nga, wa kahibaw ang masakiton. Kay nga naman, inighatag sa sacrament anointing of the sick, dili siya maayo, kay wa man siya paghinulsol sa iyang sala. So, i-prepare. Mao na nga matod pa diri sa unang pagbasa, ang akong sinugo mag-andam sa akong dalan. I-prepare. Hasta ning inyong mga bata nga dadon din ni simbahan, ayaw ina mga tutag simbahan. I-prepare sila. Nga unsa may buhaton inig simba. Ana, mangumpisal kita ha, kausas usa ka buwan. Kausas usa ka buwan, 10 minus kausas usa ka tuig. Kay aron inig dawat nila sa Ginoo dinhi, prepared sila. Healed dayon sila. Di ba? I-prepare. Mabitan na din maingon ta, schedule ang pag-anointing ha. Nya mo hangyo ta, i-prepare ninyo. Kaya di kausa nga, di lang kausa, kadaghan yun. Gidali-dali yung kong paadto. Diningadto ko. Pag-abot na ako, asang masakiton, naradiha pader. Pagsaka na ko, noy, gahigda nin taong masakiton. Noy, mo anoint ko ni mo ha. So, nibukot bitas habol, nitakilid, gitakidlan ko. Wa na siya mutagad na ko ba, nitakilid. Naku, takilid man lagi ni. Ingon yung asawa, uy, ni aspadir, uy, kuan, ilugan ka. Wa na gin magtingog, sige gana. Siya na kayo naghuwat kong 30 minutos, nga mo atubang na ko, wa gin mo atubang. Ingon yung asawa, ay lagbog sa padir. Nakuha din na nyo sulti siya. Wa, amo lang untang pakalitan ba? Naku, ayaw. Patyon palang kuan na hinoon. Kaya ang iya rabang hunahuna tingali ana nga inighilom, patay gid siya. Wa din nyo gikondisyon ba nga dili ka mamatay, mabugtuan las ginhawa. Pero ang imong kinabuhi, mupadayon man na, ang imong kalag, mupadayon man, kana mo atong siguroon. Kaya ang hilog, kaayuhan sa kalag ug lawas. Unahon ang kalag, dili ang lawas. Kanang kalawas, mamatay ra na. Pero ang kalag mo padayon, wa man na masabtis mga masakiton. Hastang mga silingan, inig-ingon to anang pari, kisa may hilugan. Sikot, awa na, patay na na.
Maniwas ng pari. Diloy healing sacraments. Pero ang healing nga tinud-anay, kanang kausaban sa kasing-kasing. Kana bang pagpaubos o pag-angkon sa atong mga sala o pagpangayog pasaylo. Maayo kita mo na si Zacarias, naayo siya siyang pagkaamang, kay nangayo siya pasaylos Ginoo o andam ng mubuhat unsay sugo sa Ginoo. Mao na siya. Salamat sa andam ng mupalit og slat sugod karon. Di ba? Nasay mo tawag nako mga ikhak. Padir, online man mi unsaon pag-submit sa among ikhak nako pagkasimpula ipadaragin na i-text na i-message aning atong mga contact persons ang inyong petitions, ang inyong halad unya ipadala ang inyong amount. O ana, mo nang nasa taroy mga online nga mga ikhak. Di ba? Ato nang taga-ag chance ang mga online hangtod mo December 31. Pwede pa mo submit sa inyong ikhak. Pero kamong ni adi ni gasig balik-balik ay lang sa paabota og December 31 kay basig di na mo kaabot. December 25 lang ang ikhak. Pero mga online, pwede pa mo padala ko to December 31. Ato ning gibuhat aron makahatag tag nindot nga relasyon sa Ginoo. Naot paunta kay way lain nga healer ang Ginoo. Munang moingon kita ihangad ang inyong mga ulo ug tan-aw kay ang inyong kaluwasan haduol na. Na ini testimonya nako, pader kapubri gid nako. Sige kog palit sa imong slots, sige kog palit anang imong tanang slots sugod pa 2020. Sa akong kapubri pader nahibong lang ko nakapahimo kog balay sa akong mga igsoon nga mga kontra ra ba kay ni nakos una karon pader ako yung napaayo ilang tanang balay hilom lang ko pader pero nakatabang nako akong mga igsoon na pahilona ug ang akong tanang utang pader na bayra nako sa kong hunahuna pwede na ni siya mamatay nganong nahimo man na nahitabo man na hasta siya dili ka explain pero ang explanation healed na siya kamao na siyang mutabang sa mga tao nga iyang duol sa iyang dugo bisan pag mosurok ang iyang dugo. Di ba? Wag yapon mo kasabot sige na manindog na ta.